Maraw pa batanu pagusay agyang kay ma'iyah. Kagya tanudan tanu subasa Arab na tanto maulad. Mabelang. Sembag na sa kuan sa pamana agyang kaya tigo mga Asy'ariyah. Tiga na isa kuan tanu sa agyang kaya mga Wahhabi Salafi na pagithbat sabu samia alu sa Quran Abu Sunnah. Tigo wallah tunay kita katur wallah ma'akum wa huwa ma'akum. So Allah na inim pedayo. Na ayat literal itu na upama ko inim pedayo na mapad ka. Di pa man na mapad so Allah imato. Ta'ala Allah. Yang kaya katur upanari man panari may yung mga Jahmiyah. Ay isa lumpo ka na miya dedag. Kenapa ayat sebutan terus agyang utak yatir wal nabatan maapad. Iyadam billah. So mga Jahmiyah isa kaya didagiran nagyagang utak kaya pakambuto panarimayra na so Allah na maapitin no apian din na derpa. Ta'ala Allah. Mawatan nabaginan ititu sabut sisagyang kana na ayah. Kagya so ma'iyya na dua makna niyan. Ma'iyatun amma wa ma'iyatun khasah. Ibtranslita no ba din ibtugalin tano sa ining pada. Na ay sa maana ma'iyya nagyang ko to pa maapad ka maana tatabangan ka Allah titikayan ka Allah pigilain kaniya katawan niya subsuan ka kagya tito maana ma'iyya na mutlaqul muqarana. Kenapa ya bana ma'iyya na ba apa si bahasa Arab o din apa si bahasa English o din bahasa Amranaw. Kenapa ya buaya maana inim pedana ba kanu melulu ka o din nasasaw. Ito ni manotustad. Ibarat yan. Pedakan saka. O di na tiga na ginatawagan ka sa pedaka. Sisa Saudi. Anak problema niyan. Tiga di ka pagkalak ka pedak ka. Sasagyang ka na problema ka. Bayang maanan yan na may pagpedak ka. Milulunson ka. Di. Apa sisa English na you are with me. Di ka pagkalak ka pedak ka. Sisagit mana na pedak ka. Sisagyang ka na awida akal ka. Si bahasa Arab na di na literon di na di siya nibelayang nahnu nasir wal qamaru ma'ana di kami dimeleleg na suulan na inim pedami ma'ana inim pedami na baya ma'ana ni na suulan na mi pagubiran suulan na ikawatan niya si sapuro na ino na ito litero inim pedami koto sama na ito na di mambasagi ma'iyah ma'allah na maano to so Allah na titikayan tanunian api ang tunay di tanu ding gulag galebak na kailay tanunian may kakaipian so galebak tanu dia kana na ayat si sagon to sa suratul Hadid na sunsu Allah inya karina yagum tigutu Allah orian no kaya nan yang kumanga langit agulupa sa giung to sa suratul Hadid yang tanto may memorize. Nah ini sumpat yang Allah wa huwa ma'akum. Kita sa suratul Hadid. Karinaw to atiyan to Allah so kapakamu mo ini sa puro. Na ini sumpat yan na so wala na ini pedatan. Maana yung ta ini pedaro na aya makatuturo sa so Allah naktitikayan tanunian katawan yan so lango na di tanun ding galebekan. Yutip ka sa butro. Koto. Kenapa mana ni naba punta no din ruraran sagyang kay ayat siko literally na baya mana ni na may pagbidatan nabaw to kenapa niya masusupag yung utapan na rimatano asabu sa mialo sa Quran na ayatano pa ni riman ugay na kurang susabutin ang luga Arabia bahasa Arab ayaw ito niya matagbad na ng mga syubha mga rimbutan ay primbutirang ko mga awam koto kaan pa ang kerimutan so pamana sa tanong mga awam sa tanong mga awam nagyuto mo na Sheikh tanto maragana na ako kapen okay good ya kapiapia so kung sumalubay hadith o pamana Antone okay ta kapag pusan tanong api ibelapal tanong kagi upama girakwan na Sheikh Ustad ang mga guru tanong
di mamangusiyat na gira ko na pusar sila sa mga lulubay dalin giraw sa mga ulama mga lulubay ko na hadith. So mga lulubay ang mga hadith na ano mga bitikan mga ilmusan abkakwa sa mustalol hadith. Gira kuan sa mga lulubay mga hadithong da'if na kapakay pugusaran tigo mga ulama si iko targhib o tarhib. Ay mananin nagyong ko ta mga ilmu ni na mga betad pugusay kanu sa mga belas o galebek o di na tarhib di ka di mga ngalak mga kasiksaan na ad na mga hadith ang mga lulubay mga daib na kapakay dingga di dalilan ad na bang adben na mga sarat yan asara paganiro na sarat tariakan na so hadith na kenabatan to ang malubay da'fu syadid an la yakuna hadith da'fuhu da'fan syadidan di mabalui asu hadith na tanto malubay mitataro lu so kababalunya na da'if malubay melinu pa maamungkar o di na kenaba misa sangkut ku akidah panarima lagi di kepakai sa akidah obatan pagaluy sa hadith da'if koto, isaw na nan. O di nasi kung mga halal, mga kukuman, mga halal, mga haram. Di ka pa kayo baka di ay pasudan ka na mga lulubay hadith. O di nasi kung mga balas, kung mga kasiksaan, ay panguyat mo, o di na ipangangalak. Nagkapayo pamatigin mga ulama ta, mauladsan. O di nasarap manitan to adaif. Ay girawan mo mutabiyo pa man na, ad na mga pangungusiyat, tantod na pagalo sa hadith at titod na malubay hadith. Na pasudan kapag piyambala na hadith. Gira ko na piyamak ka mo sa mga balas. Mga tutulan den na pasudan yan. Den ko mga kitab ang mga hadith o di na tanto ang ali hadith ugay na apyaw katawan niya na kiyo kumano mga ulama agyan kaya hadith na mungkar. Isa klase hadith na mungkar, hadithun mungkar. Titun na mungkar isa niya ilmu ko hadith adin ka pa kayo pagaluya koto na dapat na so mga ustad mga ulama pangunguyat di mangusiyat na so